What's up mga mari mga pare? Ako si Vicky Sukatan. Ang Impigirl! Alright, magmukbang na po magkaroon diri o Yes, kanang mo seafood niya sa kanang mga pasanang baboy, seafood mo na siya. Manok, seafood sa siya kitugay mas Dili, oy, ang baboy, dili na seafood. Panay kan pasayan o kanang. Ana, ano siya seafood? So mari siya ron ibutang na niya ang pagkaon na diri sa seaside So view. timing gani mga mari mga pare ko wala jud ko nakapamahaw. Wala ko kapaniot to. Prutas ang ikaon o Pero nakaon ka. gamay ra. So kani wani. So mao na siya karon mga mari mga pare. Dumarami mga mari mga pare. Murag paminaw ako pakal sa Murag manawag gyud may aning silingan ba? Murag laway kani gani. Susugdan na namo di naman magdugay kay margiguto na po si Impigirl si Vicky Sukatan So para mangaon. karon na video na mo isa mukbang siya tawagan ni. So human ni mukbang after 30 minutes to 1 hour mo take me og DTX 500 mighty si Vicky Sukatan. DTX 500 mara siya mapugong sa imong blood sugar o kanang limpyo imong atay o layo ka sa high blood. Nya, Ug kaning kining vitamins. pataas sa immune system siya. So mga mari mga pare ko sugdan na mo karam Right, rasanay. so kaon kay kinapagsanay na siya kay mukhang ko na siya mahaw pinod to mga mari mga pare. Oh. So shout out po sa tanang mga OFW sa tibuok kalibutan sa mga followers namo na mga diehard loyal nga likers jud nga nagsubaybay sa mga video. Yes, hope pagpadayon mo suporta ni Vicky Sukatan og Impigirl. Impigirl, o kanang- shout out tay ko ni Ma'am Judy Columnas. Columnas. Alright. O Judith kamay Columnas ni Ida Dikito. Salamat kayo ma'am. Divina Underwood. Okay, Maria. So, kain na tayo. Alright, sumahan na ta. Ngayon tayo yung mga mari mga Sumurag din na dyan ko katingog ganiron mga mari mga pare niya. Mo, at least ni shout out ko daan. Nanginaw na ka no? Nasa ka na? Gangiya o gapon. Gaban nila ni mo kaon mo si Impigirl jud ka. Bistanta na ni ron. Sa mga mari mga pare, katubod akong laway ka. Kani kayo ah. Nakita na ko ninyo sa gitaw kanila. Ha? Ang gitaw kani? Squid. Squid. Sa Bisaya. Ha? Kaya, nako. Mura. So, pangaon mo ni mga mari mga pare? Kami kayo eh. Wajud kabutangan sa kalamian ni ron. So mga ano to mga mari-mari. Mga mari-mari. Balik mo! Kaon to! Wani wo Mga nakaka na mga mari-mga Wani pare. wo ni ron kauna ni kay kani siya. Kaon dito diri minguan dito kaon diri mga mari-mga pare kay mo tigini kanan diri. Maning kamot ka. Ani may mga mari mga pare ni Vicky Sa Sukatan. mga top fans ni Impigirl ha. Naging salamat sa pag-like ug Vicky Sukatan mga top fans na po naging salamat. Yan, salamat kanyo mga mari mga pare. Maabot ko 100k likes, nya 200k followers. Sayawan ta mo og tahog ni Carla kay nato ni request ako Ya, magbalik to ko ano sa ka-16. Ikan sang kalong padong gihulngan. Namti bang kata? Talong ni Berto, wala ka to? So, mag patpaso na kung kaon marit kay murag lami jud kayo ni putahe ba. Pauni lang gitawag nila kinilaw. Na atong ganahan mo ani diri sa seaside anhi mo diri kay na diri si Ma'am Ay, sa Janice Bulwangan. diri. Sa Bulwangan. Oh, Bulwangan. Ma'am Janice despertahan kay sila daan. Si Set View Bulwangan ni Gross Oriental na diri no, Occidental. Ato na sa bota daw magkaon. Mutanas sa silong. Yo, dami kayo ilang kinilaw. Na, magpangil ka sa kalami. Sumaw to mga mari mga pare. Managimik ka mga mari mga pare sa surut-surut na diri yo. Urot sa dyan mga mari pare mo. Sabi ni mo kaon ng kuyog ni murag wala ka ako sa kasimana. Pagamay-gamay kung tao kung dako Pasensya ka kay mga mari. ulol. Pasensya kay mga mari mga pare ha, dili ka katingog katubangan ninyo. Tubag ko sa pagkaon ko, murag ni focus sa pagkaon ba. Karon ginasudlan na mo tiya, so murag tabian na kay ko. Sabaan na kay ko. So kaya salamat sa mga OFW, sa mga Bisaya sa tibuok kalibutan, sa mga Bisaya Sa mga Tagalog, Bisaya. Mga Ilonggo, taga Bohol, sa Cagayan, o taga Cebu, taga Manila. Na mga Bisaya diya. Tanan, kanan, puro mga Bisaya. So kaya salamat sa pati sa mga Tagalog na kahit hindi na kaya intindihin. Oh, yung mga Tagalog nga nanood sa amin, maraming salamat.
salamat sa inyo. Ay, inunggo mo na nito Huwag nga mapatuloy niyo yung pagsuporta sa amin dahil maggumawa ka ng maraming video para mapasaya namin Sa kayo. pag inom mo, di amat si DTX 500. Yes. Kika sa klinika, DL not alternative. Artibo. Karoon nga. So, salamat sa mga followers mo sa paglantaw. Namiya din Pagayon mo sa pag-support. Impy Girl, like mo Yes. siya ang Facebook page. I-like niyo akong Facebook page, Impy Girl. Subscribe mo sa iyang YouTube channel, Impy Girl. Impy Girl, lantawan niyo dito, visit dito. I-click yung bell button, pinadit ko yung gatong bildo. So, salamat, bye-bye!